Sa usa sa ako mga nabasahan nga kana kunong virus sa COVID-19, di kuno na mo diretso adto sa atong lungs, mga 3 days, 4 days ari pa kuno na dinhis tutunlan. Mo na magsigi kuno kag agahad, magsikag ubo. Di kuno na mo diretso adto ba. Nya mo na og imo nang sa tingan ana kanang tuob kuno mamatay ko na dinhi sa init ana mao na ang virus sa kagaw ba. Pero kining virus sa sala mga igsoon di nimo standby dinhi, di sa nimo standby ra dire, mudritso gina ngadto sa atong kasing-kasing. Mo adto ba musud gyud ngadto sa kinahiladman nya adto kanya didto disturbuhon og maayo bisag unsa na lang iyang himuon nimo, pasakitan ka, palaguton ka, hadlokon ka, ratulon ka, basta musud gyud ang virus sa sala ditso gina ngadto sa kasing-kasing nya automatic gina imong reaksyon. Ragod anang kakita kas imong bana nga nag-inom og maayo nya kontra gina nimong hubog-hubog, pagkakita giday nimo so day nang virus animal ana giday ka himuan day kag aksyon ba, di ba? Ug mao na nga si Kristo kabantay man siya nga kining sala grabe jud kayo ning virusa mo straight gina ngadto kinahiladman sa tao ngadto ba sa kanang gitawag in English bag the core of his being, ang sentro sa iyang pagkatao adto ginang sala dito magpundo. Niingon pod siya diri nag-design pod siya matud pas unang pagbasa unsa to, ang pulong sa Ginoo hait pas ispadang duhay suwab musud sa gina ngadto kinahiladman. Ang kanang espadang duhay suwab og mabutangan na nimog taming di man nakasud, pero ang pulong sa Ginoo sud sa ngadto gyud kinahiladman. Muna depende na nato kinsay atong entertinon, ug ang atong entertinon ang virus sa sala sud sa nas kinahiladman. Kung ang ato sang entertinon ang atong dawaton ang pulong sa Ginoo sud sa ngadto kinahiladman. Nya kinsa may pulong sa Ginoo? Si wa mo kibaw? Unsa man nagnaong ang pulong sa Ginoo? Wa mo kibaw? Yung kakalain sa napader, di man na nato makita. Kita na naman tayo picture sa sala. Ato din butangag sungay, tango pa rin, siga og naong, na usay, murag kwaknit, murag kabog, kanang makililisan kay naong ang kaning sala ba, no? Awa mo malisang sa sala. Uy, hilad kayo nagnaong may. Mura ka ng mga sumbi, nagbitay-bitay, mga ito, mga imahin sa sala. Unsa may imahin sa pulong sa Ginoo nga maghatag og kaayuhan nato, nya muadto gyud sa ilaw, muayo sa didto. Ay, naong ni Santo Niño ay mao kana ang pulong nga nagpakatao. Ang pulong na himong tao aron makakita taniya. Unya, tanang tao mauna ang imahin ni ining maong pulong. Ana, lingi-lingian na imong tupad. Ana ba? Pulong na nga nagpakatao. Mo nay naong sa pulong. Tanawa, di ba? O mo smile na nimo, kanang iyang smile, duot gid ang atos ibong kasing-kasing. Labi na ang ni smile nimo kadtog yung purting laguta nimo niya. Unya mo smile siya, lamiag yung patyon, no? Muduot na yun ba? Kaya nga naman, mao mo na ang pulong. Mao mo na ang pulong. Tupad nimo, pulong mo na. Ang nakaapan lang nato, kay dali kayo tang malimot, nga kini di ang tao, pulong denis Ginoo, nga nagpakatao. Mao na, ang resulta, mailad dayon ta siyawa, nga ang kanang tao, saman, ang tao, ato dayong kalagutan, ato dayong dumtan, ato dayong awayon. Kana bitang naay mo ingon nga wa gi batasan pader kining banaha kahibaw na magidunta siya nga nagkinahanglan mig kwarta nganong gisugal gyud. Wa gi irresponsible gyud. Di gyud maghuna-huna. Na, mana ka no?
Unya ron og naigo na siya sa sala. Makahuna-huna pa na nga ang sala mudot man na ngadtos kasing-kasing nya ang sala sa sugal, ang sala sa bisyo ug mao na nimusod sama na mga adik. Ganang naadik sa drogas, inikadawat ang nagkwarta, ang huna-huna gid anak kinidot naman dito ang bisyo nila, ang huna-huna gid anak suyop gid ayon, ikadaw suyop gid ayon. Kanang naadik sa computer, kanang mga bata adik sa computer, ikadawat ang nagkwarta, ang nason ahuna anak duwa gid sa computer. Yung mga bata din yan yung suroy-suroy. Ako ni silang tagaan, ighatag na ko, dagan din nga to, dagan na ko, asam to pa doon nga mudagan, man mura magnahadlok. Ingon din sila, uban sa, dahil di mudagan pa din, duwa naman to dito. Naku mo ba? Ikahurot ato siya, balik ka sa to din. Ita piso bi. Ita piso bi. Yung tagaan mo, dagan gini na nga to. Na naman, sood naman dire. Nakaron, kamong nanimba din. Unsa may sood sa inyong kasing-kasing ron? Pulong sa Ginoo o asala? Ngay, kusga ko na ba? Pulong sa Ginoo. Nga, di na mo masuko. Di na mo masuko. Oy, mga naong ninyo, sus. Di na mo magsigig panglibak. Di na? Hindi na mo mamakat. Ano yung sa kong tutukan? Inyo sa kong iapil-apil. Sige, dungan-dungan rataani. Mo na, unsaon man nato pag-maintain nga ang pulong sa Ginoo kanunay nga anato aron ang gugma, ang kalipay, ang kalinaw, ang karelax atong kinabuhi mo'y maghari. Saan man? Ha? Igo na ba nang magsigitag sayaw-sayaw? Magsigitag isa-isa kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba? Yung Ginoo sus. Nabitaro yung nagkuan ako, nag-message na ko ba? Ingon din siya, Pader, iampo lang taong ko, Pader, nga magpuyo unta nako ang Espiritu Santo, nga mutubo unta nga akong pagtuo. Iampo taong ko, Pader, nga kuyugan unta ko sa Ginoo. Nangana, yung mga pag-ampo ba, ingon ani. Kung ilan, klarohon takha ni, oy. Klarohon takha ni. Doon na ba'y panahon nga waka kuyugis Ginoo? Nga niingon man Ginoo, uban ko ninyo sa tanang panahon hangtod sa katapusan sa kalibutan. Doon na kay panahon nga ang Ginoo wa mo kuyog nato. Nya kuwang pa ka ng atong pagtuo nga niingon man gani ang Ginoo bisag naa lang kay pagtuo nga murag kagamay sa liso sa mustasa, pwede naman kang muingon kining bukira balhin ngadto sa dagat, musunod naman kuno na nimo. Nya kuwang pa ng imong pagtuo nga dawat sa bunyag. Tapos ang giingnan, ang kuwang nimo no, ang imong pagdawat ng Ginoo kuyog nimo. Kay paminaw nimo no, murag ikaw ra gyud nagkuyog. ikaw ra gyud naglakaw sa kalibutan. Nya imong atubangon ang imong problema, nga murag ikaw mo imong atubang. Nya Ginoo tabangi taong ko, ingon Ginoo, ako naman gani nimo ini atubang dire. Wa lang kakabantay nga ang galihok na di ay para nimo, mauna ang Ginoo. Nya kay di man kakabantay, paminaw nimo murag ikaw. Mo bitanang nisikat ng kanta nga Footprints on, ano sa to? Footprints in the Sand. Kadungog mo ng kanta ha? Kana atong singer diyan, kamaong gitingan na mo kanta na Footprints in the Sand. Nga matod pa niya, complain siya sa Ginoo, Lord, ngano man tong sa unang hayahay kay akong kinabuhi, malipayon kay ko, kuyog man kakanunay nako, niglingi nako dito sa bahas na atong gilaktan sa baybayon, na ang imong markas, imong tiil, naasang ako, gakuyog man ta. Yang anong karong 40 na nakong daghanag problema, mura na kong mamatay sa kaguol, paglingi nako sa bahas, usa naman lang ka, tunob dito akong nakita, nanong imo man kong gibiyaan? Tubag na yung Ginoo, pastila nimo my dear. Paglingi nimo nga usa na lang katunob dito, mauna ng panahon na nga ako nakanggisapnay, wa na mutugkad ang imong tiil sa bas. Ako na tong tiil, wa kay ayo. Kung ang ato ganing
bag i-welcome ka ng sala, mabutaan ta, mabungol ta, mawagtang taspasing, gatuo tag kita na lang yung usa, munang uban muambak na las building kay wa nay kapuslanan ang iyang kinabuhi, magdepresyon, maratol, ana kay ngano man nalibot na siya nga ang Ginoo di ay nagsapnay niya. Nabayay bata nga bisag gisapnay nas mama, maglimbag-limbag lang yapon, sige lang yapong tiyabaw, no? Nabayay mga tao nga bisan pag naa na siya sa taliwa, sa baha, dako kayong grasya, magsige lang yapong panghupaw o magsigig lantaw sa mga grasya ang wapa diha niya. Kanang naa nagpuyo sa sidewalk nga naghigda lag karton, unsa may ilang gipangandoy. Nga nalang unta sila'y balay nga naay atop. Nya kanarong naay balay o nya naay atop, unsa may ilang gipangandoy nga nindot sa dunta sila higdaanan nga matiles ang ilang salog. Nya kanang naay tiles nya nindot og higdaanan, unsa naman silang pangandoy nga mudako-dako tang ilang kwarta na ta sila sakyanan. Nya kanang dakog kwarta, dakog balay, tiles o nya napagi sakyanan. Unsa naman sa ilang pangandoy? Nga maduha unta ilang balay, nya maduha unta ilang sakyanan. Nya kanang duha nya duha ka buk balay, nga matulo unta. Hangtod nagidwa na ginay katapusan. Ang importante di ay ayaw pagsigig pangandoy. Unsa man? Pagsigi hinuon og pasalamat. Be grateful at all times. Pagpasalamat mao na nga gitudluan ta sa atong tubag sa salmo, ang imong mga pulong o Ginoo espiritu o kinabuhi. Pulong ra nimo ang Ginoo mismo, mao na nay atong katagbawan, espiritu o kinabuhi. Pasalamat. Ayaw pagsigi diag pangandoy. Nya ang imo ra bang pangandoyon ang wa diha. Naay kilay, kiskison kay mangandoy gid aton to ang baga kunog kilay. Unya ron. Kung tagaan kag nindot nga kilay, pero tagaan sa kag kanser, sugot ka. May pagway kilay basta way cancer. No, inana. Ang sabi gusto nimo, cancer o kilay? O kilay na lang. Balag nipis basta di lang kanseros. O niya ron inigkis-kis nagmasama do na niya makanser na noon. Cancer sa kilay. Wala patay ka diha. Imbis magpasalamat, kiskiso na noon. Niya, pasalamat ka nga nakay bana. Kamu mga asawa ba, pasalamat mo, namoy bana. O di, paglipay nga na kay bana, bahalag na ngabit. Alam sa kay bana, o, yung asawa mo na nimo. Ngandoy juga tong banang di mangabit nga, na tintal man nagpangabit. Nya kamong mga bana, nalipay mo, nagpasalamat mo sa Ginoong na kay asawa. O, tubag mo mga bana, way bana din pasalamat, oy. Bahala nagyaw-yawan kay nas tanan, bahala nagpertina na mura na nagimong mama, sigig pangasaba nimo, pasalamat na kay asawa, pare gani o mga asawa. Onya, kamong mga ginikanan, nagpasalamat mong namoy anak. Oh, nya ano nyo mang latuson, ano nyo mang kusion, kamo ra siya nagpasalamat nga, sigig yaw-yaw. Saan man na? Og mapasalamaton ka, ampingan, panggaon, higugmaon ang imong gipasalamatan. Dili nimo usbon, siging hapak anang latos, hadlok-hadlokon, usab na iro nga imong hadlok-hadlokon, bantay ka. Ayaw, di tao na iro, di man na hayop. Tao man na, imo man ang panggaonon, o naigugmaa, gina. So ang sunod ay mahitabo kung mapasalamaton ta, kusog kay tang muatiman sa gihatag sa Ginoo. Atimanon. Nya sa imong pag-atiman ni ana uban sa pagpasalamat, diha mo tubod ang gitawag natog contentment, satisfaction. Mao na mawa na imong stress, mawa na ana.
Bisag masakit pa ka, ikasakit nimo sama god dysentery of the child Jesus, nasakit siya TB. Nya ang TB wato na malagkanos aka mamatay atong ilang panahon sa una, wa may tambal. Pero unsa may gisulti ni dysentery sa iyang kaugalingon? I-offer ko ni every bit of my pain and my sickness, i-offer ko ni para pag-ampo sa Ginoo sa tanang mga tao nga nagkinahanglan ron og kaayuhan. Naapil pa niya ang mga misyonero na tua naglisod sa ilang mission areas. Iyang gi-offer ang kada niya ubo, ang kada niya luwa ug dugo, iyang i-offer. Nya anong di ba na nimo himuon sa imong kaugalingon? Iglabad sa imong para ni sa among parish priest. Ana. Igsakit sa imong ipon para ni assistant. Ana. Di dako kay mig benepisyo, di ba? Unya kay pag diagnose ron katong sakit sa imong meningitis man di ay i-offer ko ni sa Santo Papa. Di ba? Ana. Nya hapit naman ka mamatay sa kining remaining hours, Lord, i-offer ko ni sa mga madre. Ana. Dili kamatay nimo ang musugat nimo dito, Santo Papa, mga madre, mga pare. Maimpirno pa ka kana. Uy, tubag oy. Di na ka maimpirno oy. Onya kay muagi raman ta dinhi, langit may atong destination, gamita na lang na tanan diha para ka malangit. Mao na ang tumong ni Santo Niño, mao na ang iyang pagpakatao aron ang tanan nga naa sa tao mahimong Diosnon or makapalangit. Iyang gibalaan ang tanan nga niya nato, apil ng atong kasakit iyang giagian diha sa cross. The highest pain nga ma-experience sa tao iyang giagian, haron including our pains and our death can bring us graces and can make us holy. Makapahimo na tong balaan. Ingon ana ng Ginoo, og ato lang gining mahinumduman ay kita maoy pinaka-relax nga tao sa kalibutan. Oy, kitang mga Katoliko mo nang di masabtan nako ngano ang mga Katoliko labi nang gasigig simba, mga ratulon, mga hadlukan, mga ma-stress, hasta pangpari ma-stress. Di ko kasabot ana. Nga naman, because our God is a God of power, joy, peace, unity, harmony, and the God of life, not the God of death. Ngano pa mang maratol ta? Because we allowed sin to penetrate into our being. Munang deny yourself. Take up your cross and follow me, and I will give you rest. Di ba? Sige na manindog na ta, kay murag wa na mo kasabot tingali ani.